bisig na ako karon sa Germany, daghan kay ko na-meet ng mga Bisaya dinhi. So nung na-inspire ko nga mag full Visayan vlog. Sumaw na jud ni mga children of God na nata nagsugod na ta sa ato ang workshop. Ug klaro kay nga kini nga workshop dili gyud kayo mi daghan, lampas 20 rami o gikan mi sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Nasad mi mga babae nga kauban kini siyang mga madre namo sa Holy Spirit Sisters. Mao ni sila amo ang sister congregation kay parehaman mi og founder si Saint Arnold Jansen. Klaro kaayo diha sa SVD nga international kayo mi kay makita man gyud nimo nga lahi-lahi mi og gitas-on, lahi-lahi mi og color. It is nice to have you here. I would like to heartily welcome you to this province. It is nice that you are here. Pero magkasabot ra gyud mi, mao gyud ni ang ganahan kay nako sa SVD kay international kay mi ba og kay international man mi, very enriching kayo ang experience kung lahi-lahi mo og panglantaw sa kinabuhi, lahi-lahi mo og background, lahi-lahi og kultura, apan nagpabilin ang pagrespeto ay o gipatigbabaw ang panaghigalaay. Sumauto, nagsugod nami sa among workshop sa Artificial Intelligence. Nami pipila ka mga speakers nga nipaambit namo para ining among workshop. Pero nag-vlog ko karon dili tungod para sa amo ang workshop no kay technical man na siya kayo. Mangadto ta karon sa among pilgrimage nga gihimo. Kundiin nangadto mi sa Cologne Cathedral. Pero bago ta nakaabot dito sa Cologne Cathedral, niagi ta sa gitawag nila nga Lovelock Bridge diri sa Cologne, Germany. Kini siyang Lovelock Bridge usa ni ka romantikong tradisyon di na mga magtiayon magbutang og kandado sa tulay aron simbolo sa ilang pag-uyunay og pagmahalay. #forever. Kini nga mga kandado kasagaran adunay ngalan o initial sa magtiayon ug human nila kining ibutang, ilabay nila ang yawi sa kandado sa ilawom sa sapa aron ipakita nga dili na maputol ang ilang relasyon. Oh, sana all. Amen kayo ni children of God. Ako usab nga nahibawan nga bisan og ang tradisyon romantiko kaayo og makalingaw nay mga kaso nga ang mga lokal nga otoridad kinahanglan kuhaan sad ang uban nga mga kandado tungod kay ang kabugat niining Lovelock makadaot pod sa struktura sa bridge. Apan bisan pa niana ang Lovelock Bridge nagpabilin nga usa ka popular nga attraction sa Cologne, Germany. So karon adto na ta sa Cologne Cathedral. Ang Cologne Cathedral importante kayo sa mga Katoliko tungod sa relihiyoso, historical o architectural nga mga hinungdan. Na pronounce sa lagig sakto. Relihiyoso nga rason tungod kay ang Cologne Cathedral mao ni siya giisip gyud nga usa ka sagrado nga lugar kay dinhi gibutang ang relics sa Three Kings o tulo ka haring mago. Kitugong ni bisita kang baby Jesus tungod sa relics sa Three Kings nga naa dinhi mao nga mahinungdanon kayo ni nga lugar sa pagampo og sa pilgrimage. Ug kay naa naman ko dinhi, nigahinsad ko og oras aron makaampo dinhing dapita. Niadtong 1996 ang Cologne Cathedral gideklarar nga usa ka UNESCO World Heritage Site nga nagpakita sa iyang global nga kamahinungdanon dili lang sa relihiyon apan usab sa kultura ug kasaysayan. Ang Cologne Cathedral usa ka bantugan nga ehemplo sa Gothic architecture. Ang iyang talagsaong kadak-on ug intricate kaay nga mga designs nagpakita sa devotion ug sa kahanas sa mga Katoliko sa panahon sa Middle Ages. Mao nga ang Cologne Cathedral usa gyud ka simbolo sa Katolisismo sa Germany. Ang kini nga cathedral usa ka sentro sa mga religious gatherings, liturgical celebrations ug uban pang mga spiritual nga mga kalihukan.